So good morning mga kakigwakers. Good morning sa tanang anak diha sa Ginoo. Kitang tanan anak ta sa Ginoo. So magandang umaga, mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa Tagalog pa. So for today's video mga kakigwakers, kay atong verse nining kabuntagon nining Martes sa buntag is makita nato sa Isaiah 65 verse 1. Nagaingon dire, andam ako pagtubag sa mga pagampo sa akong katawhan, apan wala sila mosangpit kanako. Buot ko nga ila akong makit-an, apan wala sila mangita kanako. Wala magampo kanako ang nasod, bisan og nag-ingon ako, ania ako. So klaro kaayo diri mga kakigwa. No, ingon diri, nagaingon diri sa Isaiah 65. Andam ako, ang Ginoo miingon, andam ako pagtubag sa mga pagampo sa akong katawhan. Andam ang Ginoo motubag sa tanan natong mga pagampo, sa tanan natong mga gipangayo, sa bisan unsa pa na dinha. Andam ang Ginoo motubag. Apan ang pangutana, unsaon man pagtubag sa Ginoo sa imong gikinahanglan, nga kung kita di ay mismo wala ta magampo, wala ta mangayo, ug nganong kinahanglan pa mangyud nga magampo ta o mangayo ta sa Ginoo, nga kabalo naman dai siyang daan sa tanan natong gipangayo, sa tanan natong gikinahanglan. Ang tubag na ana igsuon, maong gikinahanglan ta nga moampo sa Ginoo bisan siya nakabalo na, para kung tubaguna na sa Ginoo, duna tay dakong rason nga magpasalamat, duna tay dakong rason, natay igong rason nga makaingon ta nga, Lord, salamat Lord, kay gitubag nimo ang akong mga pagampo, gitubag nimo ang among mga gikinahanglan. Kay ngano man nagampo man ka sa Ginoo. Ug nagaingon usab diri, buot ko nga ila akong makit-an, apan wala sila mangita kanako. Buot sa Ginoo nga makit-an nato siya, apan kita wa ta mangita sa Ginoo. Ngano man, kay ngano nabisita sa kalibutan, mas giuna nato ang kalibutan, labi na kung natay trabaho, nagsalig na ta sa atong trabaho kay natay sweldo, no? What if kung kwao na sa Ginoo ang tanan nga imong gisaligan? Anha pa ba ka moduol sa Ginoo? Ayha pa ba ka mangita sa Ginoo? Bisag naana nimo ang tanan, ang Dios nagaingon gihapon nga, sangpita ko, duula ko, kay tanan nimong gikinahanglan tubago nako. Bisag nakabalo na ang Ginoo sa imong gikinahanglan, no, bisag nakabalo na siya nga muuni imong need, pero gusto gihapon sa Ginoo nga musangpit kaniya, nga mangita kaniya. Buot siya motabang, andam siya nga motabang ni adtong mga katawhan nga muduol, mangita, musandurot sa Ginoo. No daghamit taw maingon nga nakabalo naman day ang Ginoo sa akong gikinahanglan, nganong mosampit pa man ko. Gikinahanglan kay mo'y iyang mando, gusto siya nga motabang, buot siya nga motabang natong tanan. Pero ang mga katawhan daw wala magtawag kaniya, wala magsangpit kaniya. So gikinahanglan gyud nga sangpito nato ang Ginoo, tawgo nato ang Ginoo, mangayo tagtabang sa Ginoo bisag nakabalo na siya sa atong gikinahanglan, para dunay dakong rason nga makapasalamat ta sa Ginoo tungod sa atong mga pagampo. Tungod kay nagampo ta, tungod kay nangayo ta sa Ginoo, ug sa dihang tubaguna sa Ginoo ang atong mga pagampo, duna tay dakong rason nga makapasalamat ta, nga ma-involve siya sa atong kinabuhi, nga makaingon ta nga, Lord, salamat gyud, o makaingon ka sa imong mga kahigalaan, sa imong pamilya nga, akong pagpasalamat sa Ginoo ra gyud, tungod kay gitubag niya ang akong mga pagampo, gitubag niya ang akong gikinahanglan, tungod kay nagampo ko sa Ginoo, nisangpit ko sa Ginoo. O di ba? Dunay rason, makahatag tagdako og bugat nga rason nga makapasalamat ta sa Ginoo, tungod kay nagampo ta, tungod kay niduol ta, tungod kay nisanduro ta sa Ginoo. Pinakanindot nga mensahe sa Dios na ining kabuntagon, og hinaot unta igsuon nga ayaw pag panuko pagduol sa Ginoo, ayaw pagpanuko pagsangpit sa Ginoo, ayaw pagpanuko nga mo hangad ka sa Ginoo nga, Lord, mo ni akong gikinahanglan. Kung kinasing-kasing ka nga moduol sa Ginoo, andam ang Ginoo motubag gayud sa imo igsuon. Busa unsa pay imong gipaabot, duol sa Ginoo, sultihi ang Ginoo kung unsay imong gikinahanglan. Bisan pagkanang sa pinakapaminaw nimo nga bugat na kaayo, sultihi gihapon ang Ginoo, kay ang Ginoo na agyud maminaw, dili bungol, dili buta ang Ginoo. Dili siya magpakabungol-bungol o magpakabuta-buta sa imong gikinahanglan, sa dihang motawag ka, sa dihang mosampit kaniya, kay mao na iyahang saad.
Gusto siyang mutabang, buot niya nga mutabang, apan wala daw ta muduol kaniya. So unsa pa atong huwaton? Muduol ta sa Ginoo, musanduro ta sa Ginoo, mutawag ta sa Ginoo, atong pangayoon sa Ginoo ang atong mga gikinahanglan. Amen. So daghan kayong salamat ninyo dinha mga kaigsuonan, hinaot nining kabuntagon adlaw Martes, no? Mapanalanginan ang tanan. Amen. God bless. Og hinaot nga kini nga word Isaiah 65 verse 1 inyong maikinabuhi. Amen. Daghang salamat ug kita-kita ta sa sunod nato nga panagtabi.